Feast with thanksgiving and celebrate His love. Come to the table, enter His presence. Feast with thanksgiving and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Gisaulog karon ang pista ni San Martin Obispo, tawgon sa siya Saint Martin of Tours. Obispo ni siya sa Tours, France. Tawgon sa siya Saint Martin of Mercy or the Merciful. Kay siya mao'y tighusay sa nagkagubot ng mga katilingban, labi na gyud sa simbahan. Murag na tao ni siya mga 316 or 336. Niya namatay 397 AD. Mga 60 or 81 years old ni siya pagkamatay niya. Kining iyang kinabuhi, modelo nato nga ang pagsunod sa Ginoo mao gyud tuburan sa tinuod nga kalinaw, ug ang iyang gisunod sa Ginoo mao ang pagkakabus, paghigugmas ug pag-alagad sa mga kabus ug ang pagwagtang sa mga sala, labi na ang panag-away. Atong iampo ang kalibutan na pinaagi ni San Martin, mahatagan untag kalinaw ang nagkagubot karon nga mga nasod ug ang ato sa mga leaders dinhi sa atong nasod, labi na atong mga politicians, magkahiusa unta sila sa pag-alagad sa atong panginahanglan nga mga kabus kaayo nga mga Pilipinos. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning atong mga slots, hatagan unta sa tinuod nga kalinaw ug kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog na ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gidayeg ikaw diha sa kinabuhi ug sa kamatayon ni San Martin Obispo. Baguha ang mga katingalahan sa imong grasya dinhi sa among mga kasing-kasing aron ni ang kamatayon ni ang kinabuhi makapabulag kanamo sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Gikan ni Pablo, sulugoon sa Dios ug apostol ni Hesukristo, gipili ako o gipadala aron paglig-on sa pagtuo sa katawhan nga pinili sa Dios ug pagdala kanila ngadto sa kamatuoran nga gitudlo sa atong tinuuhan nga gipasika diha sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan.
Ang Dios nga dili gayud mamakak, misaad kanato sa maong kinabuhi, sukad pa sa sinugdan, ug sa hustong panahon, iya kining gipadayag diha sa iyang mensahe. Kini gitugyan kanako, ug akong gisangyaw, tungod kay gisugo man ako sa Dios nga atong manluluwas. Nagsulat ako kang Tito, ang matuod kong anak, sa pagtuo nga atong gipanag-ambitan. Ang Dios nga Amahan ug si Kristo Jesus nga atong manluluwas maghatag unta kanimo grasya ug kalinaw. Gibilin ko ikaw sa Kreta aron imong atimanon ang mga butang nga wala pa mahuman ug aron magtudlo kag mga pangulo sa simbahan sa matag lungsod. Hinumdumi ang akong mga pahimangno, ang usa ka pangulo sa simbahan, kinahanglan dili sa lawayon o usaray asawa, ug nga ang iyang mga anak magtutuo, dili mapatuyangon o dili masupilon. Sanglit gitugyanan man siya pagpangulo sa buluhaton sa Dios, kinahanglan dili siya sa lawayon, dili garbuso, dili dali nga masuko, dili palahubog, dili bangis, ug dili hakog. Kinahanglan nga magtinagdanon siya, mahigugmaon sa maayo, mabuot, matarong, balaan, o mapinangga, mapinugnanon sa kaugalingon. Kinahanglan nga magpabilin siyang ligon diha sa pagtulunan nga kasaligan, nga gitudlo kaniya aron makadasig siya sa uban ug makabadlong sa sayop ni adtong musupak niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Iyaha sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagapuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iyang gibuhat ibabaw sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarug sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot, walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang nga makawang. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo,
usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ang mga butang nga makaangin sa mga tao pagpakasala mahitabo gayod. Apan alaot ang tao nga tungod kaniya nahitabo kining mga butanga. Maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog sa usa ka dako nga galingang bato ug itambog siya ngadto sa dagat kaysa makaangin niining gagmayng mga bata sa pagpakasala. Busa pagmatngon kamo. Kung ang imong isigkatao makasala, badlo nga siya. O kung maghinulsol, pasaylua. Kung makasala siya kanimo sa makapito, sulod sa usa ka adlaw, ug sa matag higayon, muanha siya kanimo, ug muingon, naghinulsol ako, kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo, ug ang Ginoo mitubag, kung duna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mostasa, makasugo kamo sa kahoy nga si kumoro, maluka ka ug balhin sa dagat, ug kini mutuman kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, sulti ni San Pablo ngadto kang Tito, kay kanis Tito mao man ni murag iyang leader, murag obispo niyang gipili nga himuan og mga pangulo ang matag lungsod, kay nag-organize man silag mga simbahan niya. Ang pangulo gibutangan ni San Pablo diri mga basic nga kaning kinaiya nga angayng batunan. Isip pangulo sa simbahan nga nagda og kaluwasan, importante kaayo nga dili sa lawayon ang kinabuhi sa usa ka pangulo. Pwede sa ning i-apply sa mga ginikanan, kay kamo may pangulo sa gagmayng simbahan nga mao ang pamilya. Kinahanglan dili sa lawayon ang inyong kinabuhi. Muna kada mga amahan nga mga bit or inahan nga mga bit, dako kay na siya kadaot sa kinabuhi sa mga bata. Apil na sa mga ginikanan nga way kasal,
nagpuyo-puyo lang, dili magampo, dili mangalawat. Dako kay nag-impact nga bati ngadto sa mga anak. Mo nang niingon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, ang sala mahitabo gid na, pero alaot kadtong tao nga mao'y hinungdan nga makasala ang gagmayng bata. Mo nang niingon siya diri, maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog og usa ka dakong galingang bato og itambog siya ngadto sa dagat kaysa makaangin niining gagmayng bata sa pagpakasala. Gilingi ay mong tupad, ingnawa ka makaangin sa gagmayng bata. Ingna ko no. Kana ding siging yaw-yaw, siging kasaba, sige pagyong balikas, panghapak, pangusi, panglatos, unsa may imong gitudlo sa mga bata ana nga kamausad silang muyaw-yaw, mangusi, manghapak, mamalikas, manglatos. Mao man na siya god. Nya moingon dita, disiplinahon ang bata pader. Di na mao. Ang saktong disiplina sa bata mao ang dili nimo siya tagaan og negative mga yawanon nga mga kahimtang. Sa ato pa ang unang magdisiplina ang ginikanan, nga dili unta manggawas sa imong bakba ang mga yawanon nga butang, kay motakod man na ngadto sa imong anak. Ikaw say disiplina nya pinaagi ana kun ang imong anak makakuha og mga negative dito sa silingan, dito bas eskwelahan, kadungog sila nga mamalikas, nya wa sila kadungog diha sa inyong balay nga naay mamalikas, naay magsigig yaw-yaw. Moingon na sila ngadto, oy bad mana, moana sila kamao nang mobadlong, bad mana, labi na kadungog siya moingon atay ani na may daghang mga batan-on ngayon ana labi na magduwag computer kayata ni atay biya ni ana nya makadungog na ang imong anak nga wa gyud maanad, moingon din na siya ayaw ana bay kay bad man na. Pero mo sa na iyang nadunggan nimo na mo sabat sa na dito. Lingi ako sabi mong tupad ing na wa kayawa dia na wa kayawa. Aw na unsa may gipangsulting San Pablo aron malikayan to katong mga sala, niingon siya dire, kinahanglan nga ang pangulo dili salawayon, usaray asawa, ug ang iyang mga anak magtotoo, dili mapatuyangon ug dili masupilon. Nya moingon din siya dire, kinahanglan nga matinagdanon, dili magkusmod ang naong, matidagdanon siya, mahigugmaon sa maayo, mabuot, matarong, balaan, ug mapinugnanon sa kaugalingon. Kinahanglan nga magpabilin siyang lig-on diha sa pagtulunan nga kasaligan nga gitudlo kaniya aron makadasig siya sa uban. Ug mao ni ang kinabuhi sa mga santos nga atong gi-recognize sa simbahan. Daghan makay mga santos pero ga-recognize lang tagpipila. Una si San Martin of Tours or San Martin the Merciful nga obispo, na convert man ni siya, nahimo ni siyang military niya, ning convert niya, nahimong pari pagkaedad niya og mga 71 or dide mga og 1916 ni si 316 pagka 371 nakuan ni siya, nahimong obispo. O gikan sa 371 AD hangtod sa 397, mga 26 years obispo siya. Daghan kay siya nahimong kausaban sa simbahan,
nagtukod siya mga kaning monasteryo, seminaries para sa training sa mga pari, o kung naay mag-away nga mga pari, bisan gani mga obispo, iya din ang adtuon, niya iya dayong i-reconcile. Hangtod Diyos katapusang kuan na gid niya moment ga-reconcile siya og usa ka mga pari o usa ka parokya nga ang mga pari nag-away. Iyang giadto ug didto siya namatay adtong maong parokya. Hantod Diyos katapusan sa iyang ginhawa, gituman niya ang pagkamaayong modelo nga alagad sa Ginoo. Ug para nako maunta niyang puy-an sa ato mga ginikanan mga Katoliko. Magsigig rosaryo dias pamilya aron ang mga anak makakita nga naaning pag-ampo. Dako-dakoon ninyo inyong altar, anha mo diha mangluhod. Dili kay ang TV mo iporting dakua, ang laptop o ang computers mo idaghan kay digapalibot, niya adto magyampungad ang mga anak. Okay raman na tingali, pero kinahanglan na agad mo dakong altar o mangluhod gid mo haron magrosaryo. Naanas inyong balay. Kinsa naghimo ani ta sa ngamot. Congratulations. Pwede na mo mga matay. Bitaw. Pero kamo mo maghimo, sige gasto anang tibing dagko kay tanan nya inutang ra ba? Nadugang-dugang lang mo sa inyong problema. Nana, kami sa una, among altar, gamay kayo, kay gamay kay among balay, wa sa ikapalit sila sa mama o kanang mga nindot nga mga imahin, kadturag yung mga naas kalendaryo, magipanggunting-gunting niya, anang panahon sa ang kalendaryo ba, ipapilit nga to perti, daghana among bongbong puno sa mga Maria, Lourdes, St. Joseph, pangguntingon man tapos tuig butangan to. Niya among altar katurag yung imahen nga gamay kayo nga lubo na sad ang naong sa Birhen Fatima. Pero kada gyud gabi magrosaryo gyud sila sa mga magpapa. Nakaton-katon sa aming mga anak, di gumikitag pari dito. Kahugan motungas bago ng pari. Panahon regis pista, Hulyo 28, among pista nga tusuna. Niya, og mag-uwan, kusog ang uwan, awa na'y pari, kay dangog magkaayo niya, sapa pa, lisod. Pero kadtong ilang rosaryo, muadtog kapilya, kaupat sa usa ka semana, Merkulis, Huwebes, Bernes, ug Sabado, magrosaryo dito sa kapilya. Dadon sa aming mga anak, ako mo'y usa sa kusog kay mo kuyog. O bisan pas akong pagkasiaw, pagkabadlongon, ingnon tangpunga, nakaton-katon gyud ko nisod sa akong hunahuna o kasing-kasing kining pag-ampo o pagsalig sa Ginoo. Mao na, gipuy-an nako. Hangtod karon, anya na, nagwali na. Di ba? Kusog na kay mangulikta. Di ba? Maligya pagslat. Nya ako sad karon na sa ko'y struggle. Kinahanglan sad ko mahimong more or less modelo sa maayong pamatasan dinhi sa atong parokya o diha simbahan. Gikono lingi ay mong tupad ina okay ra ni mos father. Ina okayhan ra kang father. Pangutana ba? Ay lang ko sulti-sultihi. Kamo lay pangutana diha. Kaya mohonghong masana, okay raman, pero di sad okay usahay. Mulibak masan mo usahay. No? Na inyo, mo na usahay, malibakan sa ko, makasabaan, masawayan, diha social media, sawayon sa ko. Kaya ang sala lagi mahitabo. Pero unsa may pinakanindot nga kinaiya sa tao nga modelo sa kaayo. Kana sang kamaong muangkon sa iyang sala, kamaong mangayog pasaylo. Yes, makasama kita, makapaninghag ta, makapangaway ta, makapanghusga ta, pero pangayog pasaylo o makaamgo na ka. Dili kay ato yung dipinsahan ang atong sayop. Muna, si Kristo, niingon siya nga,
kung naa kay pagtuo nga ingon kadako sa lisos mustasa, kay niingon mga apostoles, Lord, murag lisod mo na imong gisulti, dugangi ang among pagtuo, gisayunan ka ana nga kung ang imong isig katao makasa og kapila to, kapitos usa ka adlaw, pasaylua sa kapito na kami ganis unab makuan lami kasalag sa kausay kaduha latos dayon ana maumsa na kita labi nagkatulo na ikaw katulo na ni hapak dayon katulo ra pero ang gustong Kristo bisag kapito pa balik-balikon siging pasaylo unsa may gikinahanglan pagtuo ug unsa may pagtuo ang pagtuo nga ang pulong sa Ginoo mao gi atong balik-balikon pagsunod ug unsa may pulong sa Ginoo matud pang San Pablo dire nga ang tumong nganong ato ning buhaton tungod kay naatay paglaom sa kinabuhi nga umaabot didto sa langit ang mensahe sa Ginoo iyang gipadayag aron ta maandam og madasig sa pag-adtog langit nilingyan sa imong tupad na okay ra nimo mo adto nakaglangit ugma na okay ra nimo kita ra basan ning simbako ay unya na kanindot sa langit pag kanindot sa langit unya mahadlok pa kitang mo adtog langit nga naman wa lagi pangandoy mao na diri sa atong tubag sa Salmo niingon ta Ginoo mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong ay pagsigtan-aw ng imong naong ayaw kawili anang naong sa imong tupad kay di na makalangit ang pangandoya ang naong sa Ginoo mao nay pangandoya nya kanus amang kakakita ana sa atong paagi dinhi kung magsigi kag palit og slat ngano man inigpalit ni mong slat ang Ginoo mo pakita sa iyang naong nimo mo bitaw na ang tanan na malit og slat nato malipay gyud wa jud ko kabati nga naay ni palit og slat nga niingon ako pagpalit na kog slat pader naguol gyud kog maayo kay nakapalit kog slat wa tanan gyud nakapalit og slat lipay gyud nilingay mong tupad nakapila na ka nalipay oh naiuban mo lingon sa may lipay wa day mo palit og slat mao na so ang atong slat karon update lang gamay atong SBF DAG 43,307 na ang atong halin na apay 16,693 ka slots nga makalipay ninyo tag 500 pesos ra ni siya niya gusto mo lipay-lipay pag yung dako na ani 16 slot challenge nga tag 8,000 nga niabot na sag 304 ang atong 16 slot challenge niya ang atong CTU para itukod natog mga balay karong sugod ron tingaling mga simanaha o sunod simana ba o karong bang simanaha makasugod ta nahalina na tag 42,431 na apay 27,569 ka slots nga available nga makalipay ninyo tag 100 pesos ra gyud kanus agud ta malipay maayo nga 100 pesos kun imo ra gyud nang ipalit og slot pero ipalit na nimo bugas maglingo-lingo pa ka kay gamay na lang mapalit tag 60 ng kilo tag 70 na pero ipalit og slot di ba mudaghan na hasta ang imong kalipay yan nasa ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge nakadawat na sa tag 201 ka 61 slot challenge so atong pakpakan ang namalit niini salamat kayo nindot no yan ato sang DSAP katong investment slot 5 naman lang to ka slot ang nahibilin nanasay nahalin nga duha 3 na lang ka slots kamong gusto yung malipay maayo palit mo aning atong DSAP
tag 500,000 per slot. Ana, nya na 25% interest per annum. Tulo na lang ka slots ang available. Kining tanan atong gibuhat haron ang kwarta magamit nato sa pagpalambo sa atong katilingban. Kanang pagpangtukod og balay, dako kay nagkalambuan ang paghatag og mga bugas ngadto sa mga kabos, tabang aning mga masakiton, dako kay nagkalambuan kaysa magsigi tag-away sama narong ilang giawayan diya sa ato mga politicians naghisgot og mga bilyon-bilyon na pay trilyon, sige silag away, sigig sinawayay, sigig pasangin lanay og kinsay hinungdan kuno nga wa maayong pagkagamit kining mga milyon-milyon, bilyon-bilyon, trilyon-trilyon, pero wa gyoy moangkon nga ako. Way moangkon nga ako. Apil ko ana. Magsigi gyud talabhola gyud. Mao na mahimot ang modelo sa kaayo basta kamautang moangkon sa atong sala. Mo bitan na dinis misa kusog itang moingon akong sala, akong sala, akong dakong sala. Dili ta magsagingon akong sala, imo sang sala, ilang sala, akong sala. Ana ha? Sige, last na lang lingi sa imong tupad, practice. Ing na daghan baya kog sa, ing na daghan baya kog sala. Ana, pasaylo ako kay daghan kog sala. Ana, nya ang imo mo ng asawa imong gilingi, mo bitaw, may ni angkod kang buang ka. Kana buangon sa nang asawa ha, kun mayo bitaw, may angkod ka. Otro mo sa na siyang sadaan god. Maginang ko na lang, inigingos ba na, day, nabi ako'y sa, mingos ang asawa, same to you. Ana, no? Nindot kayo, di na gina magkaaway. Manindog na ta mga sadaan. Mga igsoon, ato karong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga pangamuyo sa pangama ni San Martin Obispo. Muingon kita, Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan magmadaugon diha sa iyang pakigbisog sa pagbatok sa dautan dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga Kristohanong matuhuon makabaton og kaisog ug musulti ug mubuhat batok sa mga dautan nga nagpukan sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga natiga diha sa pagpakasala, tandugon sa Espiritu sa Ginoo, ingon nga maghinulsol ug magbag-o sila sa ilang mga binuhatan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton malig-on diha sa ilang mga pagsulay ug maghalad sa ilang kalisdanan aron makabig ang mga makasasala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang atong mga hinigugma nga namatay diha sa kahayag ni Kristo, magdala na ngadto sa kahisaan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo.
Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata ang among mga pag-ampo nga among gituboy nganha kanimo sa pangama ni San Martin imong obispo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nangamuyo kami Ginoo santusa kining mga gasa nga among gihalad nga malipayon sa kadungganan ni San Martin aron pinaagi niining mga gasa taliwala sa kalipay o kasakit ang among kinabuhi kanunay maagak pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Martin Obispo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang akabi nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon kadtong nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos sama ni San Martin nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, ihatag kanamong nabusog sa sakramento sa kahiusa ang hingpit nga pagsinabtanay diha sa tanan uban sa imong kabubuton, aron sama nga si San Martin imong obispo nagabutang sa tibuok niyang kaugalingon ubos kanimo, kami usab sa tinuoray magahimaya nga kami imuha. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among mga pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanus ang magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Magkahayag nga walay pagkapalong mula na agunta kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nato lang buhaton maningkamot gyud ta nga mahimong maayong modelo sa uban nga dili ta makapatakod og mga sala ngadto sa gagmayng mga bata. Salamat sa namalit natong slots nya padayon tagpalit ang atong SBF DAG 500 pesos per slot, CTUMM tag 100 pesos per slot. Nya nasa tulo ka slots nga nahibilin sa investment slot ang DSAP 500,000 pesos per slot. Atong pakpakan ang tanang namalit nato. Salamat kayo. Salamat sad sa inyong special love offering nga gihatag nato sa nagmission appeal gahapon. Sila si Father Dear Hara. Murag ni abotong ilang nadaog mga 300,000 kapin. So salamat sa Ginoo. Ingon sila matuma na gid ang ilang project didto kuno. Makahuba na gid to sa ilang gipangandoy nga disinti-disinti nga simbahan o kumbento. Atong iampo nga magpadayon ang ilang paglambo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa kahaluwasan.